everyone, and welcome to Drama 2026, the channel where laughter is always cooking, gossip is always walking around the neighborhood, and every little problem can suddenly become a very big and very funny drama. Here, you will meet and many colorful characters who bring the warm, playful, and unforgettable Ilocano spirit of the Philippines into every story. From silly misunderstandings to everyday family trouble, from funny neighbors to unexpected life lessons, this channel is full of humor, heart, and the kind of stories that feel close to home. So get comfortable, relax, smile with us, and now come and listen to the story. Ilay, apay asino di lalakay akanayo na mapanita balay na nanam Amirna. Ha? Asino a lalaki, tatang? Di ka na yun ang nakamotor ang mapmapandita. Way, isaw. Apay asino na dyan? Agar-aram nga tak ni Tese nga anak ni nanam Amirna. Diyak mo Apay aya. Uno, agsing-singer itilon. Apay naglon nga tada Amirna. Diyak mo tatang. No delivery boy mait. Awan mat imit na mapanditan no kwa. Ima mait na mapandita balay da. Ke, tamangan no kabagyan da Namagam tuman ka ni Tese. Alright, kaistorya amot ni Tese. Saan? Namagam tuan niya. Ni, apay aya nga interesado kayo ti day ang lalaki. Ha? Ay, awan. Madamag ko lang mat. Nasakit nga minti mata ka makakikita. O kanayo na mapandita balay da rayay. Bayan niyo, tadamagag to, tatang. Tesi, anyat si Dayaw? Ay na, nagangir ni nanang ko iti red beans. Sinagpawan na iti tinuno nga ikan. Kaya't mo, tama nga laak, Eli. Ay, agpada tayo itilinuto asidaan Saanan? Tas tama lang si Dami. Ay, wag, madamag ko man laang, Tesi. Asino di lalaki ang kanayon nga umay dito balayo? Agar-aram kan ka, Dayjay? Alam, saan mat Asino nga rin nga, Dayjay? Kabagyan niyo? Saan? Agar-aram kin ni nanang. Aniya? Kastaya? Ay, kunaklano si Katar Arman na. Madlaw mga ubing Dayjay ngam ni Nanamir na. Talagang ubing tain inauna ni nanang ko iti 15 atawang. Kastaya? Ay, sabagay, napintas mo ngamin ni nanang mo nga uray pagkatanan niya. Una, adupay laang tilalakay nga agcrush kan kuana. Yung dayjay samot alalaki ti kayat na. Adu ti aggandat nga umay mang pasyar kan kuana dito'y balay. Ngam di na kayat. Gapo ata lalakay dan. Dayjay mo ti kaubingan nga agar-aram kan kuana. Aya, kat inaklunan. Diyak amo Di namot ibagati ang paiso kanya. Amo na ngamin ajak kayat dayjay apara kan kuana. Ay, makinobyo da, ubing pay. Tay kumamit katauban da O niya, nagkapukan ni tabalay da nanam Amirna. Tinamag mo no asino di lalaki akanayo na mapandita balay da. Wenta, Ha? nalaing ngamin nga agdala ni Nana Mirna. Iso nga adulat tatag kursunada kan kuana. Ubing mo na dyan lalaki ng isaw. Imposible Aman, tatang. Agar-aram ka ni Nana Mirna, Dayjay. Ang mga no kaya't nala kwartaan ni Mirna, isang ar-arman na. Ta pensyonada kat ngarog ni Mirna. Diyan mo awan pakibiyangan tayo ditan. Biyag dadaytan, tatang. Ay, Ni. Apay akas ta di charyo nga Kasla kay nalpay nga anyan. Bigla mo't akas laglaladot kayo. sumarampiting mo't na ta bakit Mirna. Bakit ang agpapaaram pailaan? Sila agbain. Pinaklon na siguro isa kanayon di tabalay na dyan lalakay. Kabaybayan nyo kasta ti kaya nangaramidon. Anya kumapakibiyangan tayo kadakwada kat karuba tayo maulaida. Ay na.
Nagmaya ta talaga tagkape dito yung balkon no kasto yung abig-biga. Na, apay aya ka na yun ka makigidan kanyak ngagkape si ka, bitoy. Tunggal agkape ak dito yung balkon may makigidan ka ngagkape dito balkon niyo. Doesn't have a cassava potato. Ah, Siguro ay nakastutaramit ka niya. Sika, tinangtulad ka niya. It's cheaper to just like ay na, agraraman ka mo, talaklakayan. Pagan ano kumamit timang tulad-tulad gan ka ngay. Nagpasumay, sisikutang kami na karaw-aw. Ay, Sams! Baliktadan tilubong! Si Katiman nagsipaw, sana siya. Man nakibiyang ka, laklakayan. Tala ka man. Anak ko man, ibinigyan ang kinkaan naman. Naraman ka man sa pagpagdan. Hiling mo, sinakarayo, ganyan natin siya ka. Pagod mo man, hindi nagdalasaw na tayo ka na. Pagod mo siya, wala ikaw. yeah, there's a train. Ay, na, kanayo na nakapagod na gitaasok. Italaan ngayong bulos ko, tapno makaliwak sa idamay. Oray sumagmamanula minutos. Wala, ganito yung pagpagitan ka. Wala yung maano dalusam. Ayan, ebidensyam. Ah, naisuro na kita, sumay. Ang muda, ti pagrugitan ka. Si kaki dia, dagita pusam nga kay wara. Umay nagkalokallong dito. Awang babay na kita dingwan. Imala day ti amo da, ha? Katawan babay na. Bakutan mo kumanagin. Ah, si ka nga, ilaglakayan ka ba ding? You got what? Uy, nanang, asino man ti ka apayuditan. Umunag kayo. Uray ta na ibusyon ta kapeyo. Kababa hindi kasta nga aramidan nyo. Narugyan nyo man ti makiapan. Day tala kay bitoy tim mo na. Sumanaw, kawang mamadingar aramidan. Laklakayan alawa. Alakit din, sulat tayo. Tamamigat tayo. Nakaluto ako. Asian American likes tapioca more Apay atunggal than agkape kayo di ta balkon. At dalat ta kasinsin nung batyo tatang. Idi na minsan ni Tata Heleno. Idi kwan ni Nana Juaneng. Sa ita ni man Nana Mirnan. Sigaw, apang pangaganak na itamir na. Ngam itala at tinutupak na napunwa na ka. Laklakayan kayon. Ngamday tapay na makiap-apat na aramidin nyo. Liklikan nyo man ti makiapa. Tapno saan kayo ang ma-stress? Enjoyan nyo kay di tinabat-bati apa nagbiagyo. Ag-relax kayo. Agragsak kayo kay di. Kasano nga gragsa ka, ako kastamod ti klase ti karuba. Kaya di yung amin pampansinan. Ah? Ignoran nyo? Sana sika ti pakapaspasamakan ti kastaw. Isuan nala ka lang nga ibagam ti kasta. Tesey, ayan tay kapi ko ngay. Ato yun, nanang. Ramanan nyo ano, husto ti timpla na. Nasubra aksa ti asukar na. Nan. Husto mo, mayat. Sakto laang anak kaw. Ala, panawan kayo nga rodan. Tainak ituloy ti agluto. Nalanak kaw. Ay na, nag-iimasa talaga tagkape. No kasto medyo nalamag baset. Ay, Ay na. Ano, talaga ti gumaratigit, ababagat ita. na. Apay, asino man ti pangpangagamditan si ka, bitoy? Tiyag sile, mga sangan, siyempre. Bakbakitan dalangan uran, agpaaram na kailaan. Piling kin-ider na. Na, adumat ati lalakay di taman nakibiyang. At dapay ati da babae. Nagatal ti dila da alumanawat. Di dapay lagadil da kita dildila da. Sika at yung kadel. Nay, apa kasta ka. Sika magayam ti masilyan. Sika ti gilte. Awan kalbagam ang mangilunod kanya.
ilunod mo tabagbagay. Bakitan na di ang pampanuno. Nakarkaro ka ah. Umapal ka laang tawang ngamin armam abalasang. Angam siyak, at dagar-aram nga ure bakit akon. Kau ubingan na pa yan, dagar-aram kanyak. Piling mo lang na ita. Ngam kinapudno na. Diyay pensyon mo, di almanan na. Napal mo lang dayta. Be. Awang ngamin inspirasyon na. Sarampitin, bakbakitan, gatan, karangkang, papansain. Sika! Nanang, adamanan ni Gerald. Ibagayo man tagpaiso. Inaklon nyo ka din dahil nga agar-aram kada kayo? Saan pa yan ako? Medyo agalanganan na. Magta ubing mga dayungam siya. Kat, baste din yung aminan Tapno sardengan na kayon asar sarungkaran. Wanto, saan pa nga ita? Bayam nga karasubli dito'y balay. Pero huisyo matay ta lalaki. Isupay ang mailutlutuan kun pagmirmeriendaan. Ay nadi ka kadiag kaskasta. Maditi agim emote, anak ko. Umay ka, Gerald. Taditi balkon ti pagsaritaan ta niya. Ha? Makit-kita mo dito. Makita data na iti lumabas at tao. Kanya kuma, awam madakas nga raramidan ta. Agsarita talaang mat. Kaano nga'y ngaklunan nakmirna? Nabayaga kung agar-aram kan ka. Di nakadikaas yan. Ibagam man tagpaiso kanyak, Gerald. Ay ayatan nakadi talaga. Ang mga notay pensyon ko lang ti kaya mo. Ay pasensya kan ang prangkaak lang agsasaaw. Anya pensyon ng ibagbagam. Tsak tupay ammo ngagpinpensyon ka. Ha? Aya? Aus, di mamaw. Naibagak samag kang kaitin. Samot Jak ammo day ta, Mirna. Saan man? Amom, Gerald. Saan nga raw? Basta timakunak, tingitingag pa anay bagtiriknak. Ngamkit day, nawaya ka lata nga umay dito'y balay. Anytime. Silulukat to'y balay mi para ken ka. Agyamanak. Ngam pangaasim ka di Di nakparigato na ni Mirna. Aklunan na kaon tagasawatan. Ha? Hey, salakay! Nagito'y aso yung ipagod yaw. Umay na ang rugit nito'y paraangan may. Ah, Agung-ungat ni karuba yung Mirna. di mo ikaskaso dayta. Ha? Papansin lang dayta alakay. Ala, ituloy ta kidi tagsarita. Ay dumundin ka man dito. Tagabay tangag tugaw. Umay ka, Gerald. Nakaumay kamot dito'y parlor paribitoy. Anyat ipaaramid mo. Kwa, lete. Agpakukuak. Ang mabalin ka lete, home service. Ha? Di ka pala agpakuku dito'y. Eson tumot lang nga imay ka dito yan. Kwa, ang dardarasak nga may. Adapay nga min papanak. Katno kayat mau, gagasin ka nurumwar ka dito'y parlor mau. Ta agkuyog tan nga agawid iti palay. Ha? Ay kat mabalin latamot pare. Sige nga rod, dagasan naktulatan. Pagkukwanta nga'y bitoy. Dito'y balkaon. Ang sakbay na, agkapita pa'y. Umay ka, ta agtugaw ta dito'y. Ay na. Nagsaya atin. At dapay pakape na. Wala, tapno nagagot ka nga kukulite. Mabitla nga, tay nakalaan tay kape, kan tay meriendaan ta. Uy, nanang, anyat sirsiripan nyo dito. Ay, kwa. Umay ka kaday. Mabigbig mo di kadwan ni tatam abito'y di tabalkunda. Jak ngamin mabigbig. Jak unay makita. Ay na, kasano nga rod ang mabigbig no makita nyo. Kat nakarikap mo to'y tao apag sirsiripan nyo. Lukatan nyo nga min Nanay, nagloko kan. Apay ngay alino katam. Ay na, si Kabot.
Pasablugan na paibot bitoy. Samahan. Talaga ang nagpintas ka, lete. Nimot gayam na naliti ang manicurista nanang. Adama ampang day tabakitan niya. Ha? Apay mo't nanang. Kita ma, kumanatawa sa rampiting. Ha? Kit gagangay na naragsak siguro Nananantay nakman alaan jay hos. Agsibugak man kay di iti masitas ko dita paraangan. Ay na. Nagmayatag. Dapat kayang pasurot na foot massage lete. Ay natuan Hay, hanya day jayan ngay. Nagkapon day jadan Ay, Mirna. Anya ka matang. Apa nga paturong mo ti husyo diti balkon ngay? Parsyaklaan day ta. Gagangay na atag sipsibugak ka garaw. Apa nga minakundi si Bug kay timulam kat kalkalpas na ti tudo itay. Awang bibiyang mau. Ala, ituloy mo ti panang masahim iti dapan kulit ay. Tani, mabang-aran tirik na. No. Hello, darling. Ay, umay ka dito balay. O sige, harap daw na, ayan ka. Okay, I love you. Ha? Eli, anyat amom arason, no ape akanayon nga aga padagiti dadakkel ta. Diyak mga rod amo, Tesi. Mayat mo tilinangan tang anak da. Ngabisuda, saan da nga agkadut-dutan. Un nga rod, kinapod no na, masikuranak maten iti kastingar aramiden da. Ay, anya nga taya ti rumbang aramidan ta, Tesi. Mang panunot naman iti wagas. Tapno agkapiadan. Binagkat yung manta kapi yung tatang. Pangipanan yung manan. Inakman agkape di tabalkaw. Mapangkay man di tabalkunan. Kalpasan na makiapa kay manan. Dito'y kayong kusinang agkape. May mayat agkape iti balkaw. Ay na, makiapa kay tumanditan. Binigat lakas na taramid yun kanina na Mirna. Tunggal agkape kayo di tabalkon. Agsinsinong bat kayo. Apay ayakas ta kayo. Basol ko aya. Basol na jamir na Isaw ti mangirog-rogi iti apa. Apa-apaan nak. Nalastog nga menta nakabingwit iti ubing a boyfriend. Sana pa'y kanong nga inaklon di agar-aram kan kwa na, tatang. Anya asaan? Inaklon na. Nangag ko nga raw nga nawagan na iti darling iti cellphone. Nag-I love you pa. Anya? Bakitan nga gumaratigit pa lang. Dila agbain. Ay na, adangag pa'y sunobya na ngambakbakutan mata. Asinaw ti pangpanggagam di tamir na. Siya! Tiag sile, magasangan. Uray bakit napintas ay sexy pa, napunaw. May mayatan tikas ka, yung tay ubing, anobyaw. Mayat kay diti ubing anubyo at nakapigpig saan na Oh, pailaan. really? Day talakay ngay. Nakulbutan. Ay katuray sila, nakulbutan. Kapay ti kunang ubing kapay. Kapanunot mo ati ubing, iso tamaw. Sika ati ubing-ubing. Tadi kag matmatchor. Nalalaing pa yung agpanuno di grade 1 ngam sika. Nanang, gusto daytan. Makarangrang kayo. Tunggal agkape kayo dito'y balkon. Makiap-apa kayo. Anya mo tikas ng aramid yun. Di kayo laagbain. Ala, umunod kayong tatang. Pero sa inyo, di kayo lagbay ni tigas na araramigan nyo. Ala, pastragam taman nakiapa nga amam Eli. Tama nga no anya pa'y ti maaramid ko kankwana. Kat, pada sa madang rantyama. Look at this community Siyak ti makalaban mo, Tese. club. Day tayo na mati bagbagam. Kat, anyat kayat mo? Agis paring ta? Gawa na. Day talaga yam. Agruam nga minan tayo na mga papay ti ama. Day ta amam, ti mga apakin ni nanang ko. Nika, kasta gaya ma.
Umay ka mangaron. Sa anak nga padiukan ko. Ay, nay, na di ka pinangat. Ay, sospitoy. Tulungan na man ang mga nawa ka nagityan na ka. Pasunetan, Eli. Sukunit kayo na yan. Hustaon. Papanam, Tessie. Sungatak dayjay nga Eli, nanang. Jak unay nakabalos. Ay, nasaanan. Hustaon, di kan makiapa. Eli! Rumor ka dita balayo! Tagrin ni Sukta! Juan! Umay ka dito parang tagis paring ka dito. Ay, nabitay! Anawag ta anak mo! Anawag mo to anak ko! Awan Mirna, pagsinukat pa. getting Sikat yung mga naway ti anak kau, taanawag mo ti anak mo. Parang denggan na ta. Ay, sige, bitoy. Basol yung amin daytoy kat nanang, tatabitoy. Gapoy ti panagap-apa yo. Iso ang mairamraman kami nga anak yo. popular Ah. like music then got popular kape, Mirna. a few years Madaman di ago. pa nagkapek, bitoy. Then Diyan anak mo now nga eh, it's ang dalita. that's kind of Nakaturog pa eh. Ay, madanaga,nak. Ang mga nubigbigatan man nandiyan anak ko timang sungat iti anak mo. Wala raw. Saan da pa ilaan makamove on iti panagapat ah. Ay, unay mo ito nagitang anak ta. Makapada nagdamot. Mirna, liklikan tangamina yung tiyaga pa. Tapos sana may ramraman na kita anak ta. Akad si kamot lati urayak amang ibaga iti daytakot. Si kamot ngamin, kanayon ng apangagan iti. Una, tardamot ngamin uping a boyfriend mau. Saan ko a boyfriend day jay? Kanya kon pinaumay di tabalay ta naamwak nga adugayam ti utang na. yogurt shop. Kat amangan ko nak no aramatan nakla ang amang bayad iti utang na. 10 years ago. Si kakidi ah. Now almost Adan sama nagkinawatan yun ni manikurista nga ayabam dito balayo. Nawan, jakmat inaram dayjay. So kinaklaang dayjay. Mirna, sure iti amin ah. Basol ko ti amin. Ngamen, saan asikatin kasal ko ilay? Amumad a pinikot dakla ilay. Ala, wanan, lipatam daytan bitoy. Tagay agpanatan abalaw. those strawberries. Apa ito subyan ta tinapalabas. Si kaman, bitoy. Nanang, nagkakay mangitan. Madamdama, makiapa kayo manan. Ay isaanan anak ko. Tapis kamin kanitatam abitoy. Ewan, tayo si balasang kaw. Nagkapya kami. Iso pang nga asiyo kumata, agkapya kayo mutan, iti anak kaw, wan. That's right. Di kay kumaagap-apan, balasang kaw. Nukasta? Ag-ex kayo? Nana Mirna? Why? Tatang? Why don't you Wan, just- anak kaw. Makita yo. Ag-ex kayo Strawberry, gayam. strawberry. Nung kanayon ti panagapa yo. Right. Kasanuma ngamin kat kanayon nakapangagan ni tatam abitoy anak Frozen ko. yogurt. Wan, tagim imo nakit nga raw. Di naklama awatan nun, Mirna. Kat, anya nga ron ti plano yung itatatang? Kwa, sikan ti mangibaga, Mirna. Sikan, Acai bowl shop. Kwa, plano may asublian tinapalabas may. Anya? Kat, adda kayo dayta. Total, agpada Why kayo people mat buy anawaya. that? Awan problema Good May kanya. likes it. Hala nga ron, pagsaritaan nyo na yung bagtiplano And yung good tarumor for panibit kinitesi. Instagram. Ikanda kayo tigundaway yung agsarita. Ala, rumorta pa ilang tesi. Un Eli, Mayat tiwagas ta tesi. Nagkuray. un nga Rodeli. Kamaudyanan na. Nagkapyada matlangan. Acai shop.
Kastaw na ragsak mi kan Eli ta nagkapyamot laangan dagiti tadakkel mi. Naurnos da nga rod ti bagbagi daket nagkinaawatan damana. Isa pinagkasar mi ida. Nagkasar da nga rod kat ita naragsakan nagdandan na. Lakastan bigayin mo Eli. Alaga gayam, ditan tinagpatinggaan, dayta pakasaritaan, dito'y drama tayo manang Biyana! Tatang! Day, apay agsangsagit ka nga ibay dito'y balay dani ka. Jay anak yu ha, saan man na nagawawi dun? Talo aldawan. Kat ada na kay baga kanyak nga ada ka nung sarsarungkaran na babae. Ada chicks dyan anak yu tatang. Ayo, na hindi dyan lalaki. Feeling barunto, mada dyan anak ko. Awagan nyo man, barang sumbatan na kayo. Tanusyak di na sungsumbatan ti awag ko. Mala, bayam tawagak to balasang ko. Inlalang kami ni nanang yung ti silpon me. Awagak to, no sumangpit ni nanang yan. Di kan palubusan nga agawi, Drico. Dito'y kandagos ko nga agnaan. Ikit na siya ti makamuha, Luisa. Awan mo trabaho. Awan pang biyag ko kin ka. Di ka madanagan. Siyak ti makamo iti amin. Ada trabaho. Iso asyak ti makamo iti daita. Ay na, agyaman na nga ron. Pasensya ka na. Hindi ako magawin maura yung tawag ti agency ni para abroad. Nga, naka-apply ka? Wala. Naipasak akin na napapilis kung kasapulan. Ilaawag dito rayo ko. Kot, kasano no adda ka ni Jay abroad? Ang mga no malipatan nakton. Ang mga no isukat nakton. Saan? Sigan, mauding ayat ko. Nakasarita mo ti asawam. Imbaga mo asaanan amang namnamakin ka. Saan ba yun? Itat punto ng matandama. Dak kaya takasarita. Iso atik sakto latan. Saan ba sungsung-batan ti anak ta ti awag ko kinkwana bakit? Nay, apay ngay. Una yan day jata. Kaputawan anak dakin ni Danica. Kaslam baron nga gasasta. Agawid no kay kaya na. Saan no saan? Huwag nga ron ah. Mangibabay na diyang anak mo. Di labas yan kinidani ka manugang ta. Kanayong agsangit. Kanya pala ta sa pulon na itasawa na ah. Kat nasinput-put ni dani ka. Nagagad pang agtrabaho. Ay, jak amuman iti day jata. Awagan man manayin takasaritam. Bagbagam. Pagawitam. Tor-urayan dyan asawa na. Hello, Nanang. Apay nga italasong batam ti awag may. Apay ayan mo. Apay di ka malagawid ang rekaw. Diyak agawid ang Nanang. Pakibagayon to ni Danica at di nanamnaman ti panagawid ko. Apay, anyat mapaspasamak kan kaya. Kanagpaysoya nga dakano sa pala babaya ka din dundam. Huwag Nanang. Diyak ilibak. Nailawan akon. Isotak darakon. Tama nga no anya teramidon ti babae kanyak no panawak. Kasano ni Dani kang asawam ngay. Kastalaka-lakanakan kan, di pa nang isukat mo kang kwana. Awan ikamat ni Dani ka kanyak Nanang. Tasaan kami mo't nagkasar. Oray pay, mano natawan na nagdan na kayo. Kanda pa'y bukod dya balayan. Kandi mo tata nagsasaritaan tayo magkasar kayo no mayatawan. Saan Nanang? Basta sinako ni Dani ka, tadya ko nayayatan. Uray ko kuhanan dya balay may. Nupay dua kami anang ipundan iti dayjay. Itit kun kuhanan Nanang. Agawid ka kitay. Saan nga ro din Nanang? Sige. Tari, at tapay aramidag. Bye. Ato yun ti sabon nagat-gatangam, Dani kakaanakan. Agyaman na kanti. Ato'y magtibayad ko. Kat, kumusta ka nga'y kaanakan? Nakamove on kan? Nalipata maun ti inarami jay asawam kun ka. Ay, medyo auntie.
Makaliplipat akmatan. At least sana nakas itisigod at jak maipangpanganan ti inaramid na. Ngamita, medyo maagagasan mo basit ang tiriknak. Una, masapol a panunutom mo ti bagim ita kaanakan. Baybay amon da jari ko. Lipatemon. Talinipat na kamuteng, dani ka. Anay ko, nagsakit una yung tiyan ko, Luisa. Diyan kong kabalan ti sakit na. Apa yan ngay? Anyat kinkinan mo ay ha? Awan mo, diyan ba't nagmerindan? Ta nagsakit pa ilay dagsapa na ito eh. Kasano nga rod ngay? Inak gumatang iti agas. Nagtumara ko ni Taga sa para sakit ti tiyan. Nga mawanlat ta. Masabol sa ospitalak, Luisa. Anya, kasano nga ta? Sapay nagastos ko di nabatbati ang kwarta. Adda nang igatangat. Mataya ko ni tinakaro sakit na, Luisa. Kasyan na ko nga. Wala, mabita nga rod tagrupata. Papantay ki ospital. Anyat ko na ti Doktor, Luisa. Masapol ka no ang maopera ka. Operaan dati aprom, taado ti batuna. Anya, mano ka nung nga iti magastos? Dakil Ay, problema no pangalaak iti kwarta. Pasensya ka, Luisa. Sana bale. Tanong makaburudak to. Ikan kanto iti ado a kwartam. Si kanto ti pangipaw itak iti swildok. Awan nga rod gastusan ta, tanin ni awan kwarta. Awag aglagan na kiti tatakil ko. Tamang ipaw ita iti kwarta. Sapay jak masangot ti mga sikasukan ka. Tabi si ak iti trabaho. Jak mabalin ti aglangan. Ha? Agawid kan sapay lang iti balayo, Rico. Sana bale, tanakatumar ka matan iti para ut-ut. Kan imbagak iti doktor, asaan adito iti pagpa-operaam. Imbagak nga ijay lugaryo. Anya? Di ka madanagan tay tulod ka. Mangarkilaak iti pangiluganak kan ka. Tapno saan ka amarigatan nga agbiyahe. Angay na itulod kan dito ospital. Agawid ak matantani. Agtrabaho ak pay nubikan. Asino nga iti kaduak dito ospital, Luisa? Kaano kang agsubli dito eh? Saan akon nga agsubli dito Rico? Anya? Apay ngay? Diyak kaya ti agasikaso iti masakit. Iso nga agsinatan. Iso nga awagam dagiti dadakkel mo. Ta iso dati umay mga sikaso kan ka dito ospital. Anya? Hello, Rico! Nakaawag ka mo. Kumusta kan? Agawid kan? Wala lang. Iso na lang ta nagdiretso ak dito ospital. Apay nga da ka dita? Nagpa-confine nak. Tama-opera ak nga nang. Umay kayo kuma dito ospital dito lugar tayo. Pakibagayo kinitani ka umay ditoy. Mabain na ka mangawagin ko na. Apay, anyat sakit mo aya. Apay ang maopera ka. Dito'y tunti pang ibagaak. Tamabanugak ng agsao. Basta urahin kayo. Bye. Sige, sige. Bye, anak ko. Umay kami. No kasta? At di hospital ni Rico, tatang? Wen, dani ka. Katno kayat mo. Sumurot ka na kamay. Tapagurahin mi yung tricycle kayo narkilamay. Apay, saan nakadwa ti babae na ijay? Kuna naman ngagmay-may sa. Awan ka no kadwa na. Isung ay-ayaban na kami. Ipapayab na ka pa yung around. Tamabayin ka no ang mga awagan ka. Malangarod tagrubwatak tatang. Apagiso, awan trabaho kita ta day off ko. Ang yaman ak tayo may kadani ka. Kasapulan ka kayam. Iso pakawanan na kuma. Apay, ayan jay babaem. Di nakasikaswan aya. Nagsina kami. Dak kaya atin na jay. Agsubliakan ka dani ka asawag. Usapay kumata mapakawan nak. Pagbabawiyak ti parang panaw ko kan ka. Apaman nga gimbagak. Sulnitak ti nagbasulan kan nagkurangak kan ka dani ka.
Kat nalpasan ti operasyon ni Rico kaanakan. Wan auntie, sinublatan nak ni nanang anang bantay kan kwa na. Ta sumrekak pa iti trabaho. Apay ngay nga iti agsakit, binaybayan mo ti babae na. Wan nga rod Masyanak mo ngamin kan ni Rico auntie. Ure kas ano, adamo lat ta panagayat ko kan kwa na. Kan ado atawan ti nagkadwaan mi. Nagsingpet ka ngamin, Danica. No sabali lang nga asawa ti agsaad iti biyang mo akit. Pagan-ano da ko mga awaten manen ni Rico ngay. Iso aswerte ni Rico, takasken ka tinagbalin nga asawa na. Rumor ka ditan ni Rico dito ospital bakit? Wan lakay. Inawagak matan ni Danica. Paumay ka nun ta si kaswan na tibil ti anak ta. Naimbang lagan. Tanasingpet ni Danica. Kalpasan ti panang pasakit bukan ko na Rico. Sidataan lang ta amang tulong kan ka. Datang, iso ang pagpampanunutam na ita anak ko. Agyaban ka. Ta pinakawan na katasawam. Kati supay ti agastaw sa ti panaka-hospital mo. Manmanaw, tigas na nga asawa. Kaya mo ulitin tinaramid mo, ha? Uwan, Tatang. Talaga saan na maulit pa iday jay. Agyaman na kiti panangawat mo man ang kanyak dito balay, Danica. Amom at analok ng ti panagpuspusok, Rico. Kan amom no kasano ti panangipatag ko kan ka. Agyaman ak, Danica. Basta ikarim adimon ulitan ti inaramid mo Uwan. Promise, saan na maulit pa. Katagyaman ak manan, tanapakawan kan inawat nakmanan dito balay ta, Danica. Kumustan ti Riknam, Rico? Mayatan na. Napigsa akon. Nasayat nga rod no kasta. Aywan, kumusta gaya mo ti aplaya medya abroad? Awan pa yung arot na. Yak mauray tawag dan. Iso nga agaplayak man lay ti trabahon. Kat, adakan ka dayta. Pag-aplayam nga iti trabaho. Ijay lugar ti gayong ko nanang. Ada trabaho pang isirkan na kanyak ijay. Bayaw na kanong amin ti manager iti radya kumpanya. Kat mabalin na nga i-rekomenda. Sa dino a lugar dayta nga asidag ditoy. Medyo adayo nanang. 7 nga oras ti biyahe. Nik, adayo Ay, di pa nawam ta sawam ditoy. Kapilitan ananang. Ta nagrigat mo ti agaplay ti trabaho ditoy. Iso ano sa dino ti ayan ti trabaho? Iso ti papanak. Tsaka barbaro nga driver itoy. Awan ma'am. Ay, umakaman nga rod tani. Awan pa ijay janitor. Tulungan nakman nga mangbagkat ijay karton ijay budiga. Tanagdagsan mat ngamin. Uwan ma'am. Ita ka din? Katuan Alang nga ngayon ton umay nga taon pa laang. Tadtala, siyempre. Tiyamok at suplada ka, madam. Saan mo't gayam? Nagsingpit ka gayam. Ta inlibrinak pa, nagmirinda dito gandin. Pagkam kamalandak nga ron nga suplada. Ngamhaan, nasiyang patak. Style lang ti pa nagsasaok ti kasjay. Kat nabsukan Mangan ka pa agorder ka pa iti kayat mo nga kanan. Siyak ti mang bayad. Nabsuga kon, madam. Hanak man nga awag-awagan iti madam. Lucia kunamla ang kanya kun. Katuan na, no kasta ti kayat mo, Lucia. Hangka pa nga nagsweldo iso nga ilibre ka man. Ilibre ka manan iti merienda kan kanam inton bigat. Papanamdani ka, kanayon kamutin arumwar. Kunak man no nag-resign kan iti trabaho. Ay, uwananti, nag-resign akon. Nabayagan manipod nagaplayak para abroad. No kasta, pinatuloy mo, ti kunam apa nag-apply mo. Uwananti, kat umadanin ti flight ko. Ay, kasta aya. Ay, katagan anad ka nga ron iti panag-abroad mo kaanakan. Ni Apo Diyos ti kanayon amang tarabay kan ka, balasang kaw.
San sapay mo't anagaw-awid di asawa manipod na pan nagtrabaho iti sa bali a lugar, Danica. Busy ka no iti trabaho na, auntie. Saan ka no ang makapakada nga agawin? Tawan kasi nublat na, kas driver iti kumpanya pagpapaayan na. Kasta aya, ngam kanayon mo't lang nga umawag kan ka. Sagpaminsan tabisi ka nga ro, auntie. Anya, Then also, uray you rabi need to busy. have a family member Apay, who did pati the rabi pregnancy. agtrab-trabaho. Kung ano, mapanok siguro. Diretso turo ka, auntie. Ayan nga, tiswildum, Reko. Taydulin ko. How do you think? Hangkang agmulagat. Hangkang nga. Adda karbungak nga mang ala iti swildom. Yeah. Tasyak tagbaybayad iti boarding house ta. Makipagnanaat ka lang kanyak. Pinagdiyan ka nga ro iti libre toy. Sige. Itad ko kayong katiswildok, Lucia. Kathaan ka nga gawawin ni Giant asawama. Takunam nga siya tadtan tilab mo. Tidan na am. Katkunam pa nga sinaamon dya asawam. Kunam pa nga siya ti kasar mo. Oo, Lucia. Promise. Sika nga mindara pa ako nga agbalin nga inadagiti agbalin tong anak ko. Sige, itad mo nga ro din ti swildom kanyak. Tapno maidulin ko matanan. They always gonna agree. Umayak man, tatang. Apay pa rin sangit ka nga imbay dito'y balay, Danica. Mala, sumrek ka. Umay ko ipabasa to nagatidog at chat ni Rico nga nakyo kanya. Apay, anyat inchat na ya. Sa pinadadaal ta eyeglass ko. Napan pala impari-pari na nang yaw. Diyak makabasa. Denggan nyo tayo basak. Nala, sige. Basaman. Danica, umuna iti amin. Kaya't ko tagkit daw iti pamagawan kan ka. Ngamin, nagbaawan ti panagayat ko kan ka. Aglinipatan, kat sumapol kan iti sabali nga sawaan. Economy is gonna move a little Tanakasapol bit. akon iti kasukat mo dito'y lugar nga yan ko. Nagsakit ti barukong ko, tatang. Diyak ka ba ilan na basahan ti tuloy na? I won't quit. Lukas. I won't Ta. quit. At ka pa rin babae na yung arikong? Wen, won't kitag quit. dandanada ka nun. It Isumat happens. la sana na nagawawid. Gotta quit. Kan nagpawpawit iti sweldo na. At damat kaya man sa bali nga asawa na iti lugar nga yan na. Ay, nagloko ba't dahil niya taon? Kunak man no nagbalbaliwan. Ay, sinubyan naman matang ti sigod karamid na. Ay na, saan gaglak-nakam na diyang anak me? Maulaw ak, Lucia. Diyak sumunod di trabaho. Diyak kabailan ti bagay. Ni, apay nga eh. The same Han ka pala nga nag-imbag. party Kunak man no na imbagan kan. will still Ulaw mo matanan nga kan kanayunan. Un nga ron. Tiyamo ka manog gulaan. So this is the Usan problem na of who's gonna kati be panagulaw ko. next, right? Kan medyo marigatan ako pa yung agangis no dadto ma. Agkakapsot na kakanayon. Ay, yung kangarod agpa-doktor ah. Kuyugan ka no bigat, awan trabaho no bigat. Apay nga kas dyan ti resulta dagiti laboratories ko, Lucia. Kat iso nga rod matirimuar nga resulta. Ado, ti aga samid tabagim. Ada pa kano sakit mo iti puso. Kan pati kidney kan liver mo. Ada gayam tamanan. Iso nga agas ka kano. Yak mahaklon day ta, Lucia. Ay, masapol kano nga ag inana ka. Ang kapailang kano nga ag trab-trabaho. Kuna dya doktor. Tag agas ka kano. Kasano pa itan. Diyak makatrabahon. Kababayin mo't kin ka, Lucia. Ay, awagam adag dya parents mo. Ibagam ti may papan iti data nga sakit mo nga nakadado. Kan agpasabat ka kanya data itulod ka dya terminal niya. Ah, Mabutang nga kami nga mga ewan kanyam.
Baka nga'y matay ka. Ay, baka siya pa ti pabasulan daw. Iso nga gawit kalangan. Ay jabalayo ti pagpagasam niya. Every panda. Oh, the panda. Ha? Rico? Siya nga ro, Danica. Kumusta? Every panda. Nasaya at mat. Ala, sumrak ka. Ay, ne, takay magayang tatang. Sumrak kayo. Inagas ko lang diri ko. Tapos sinabot ko di terminal. Dito yung bati kahit napagdiretsuan. So ang kinuyok ko na. From China. Ala, umay kayo nga rod. But only one place. Sabay ko They own Tamaawat na have kumaling their nagsubli own dito yung balay, Danica. panda. At dapat siguro karabagak dito eh. Tanduata ang Where ipon do na you rito na think ito eh. it is? Una, amok day tariko. Kat di ka madanagan. Jack ipaidam ti panagnaud mo manang dito eh. Nawaya ka latang agnaad dito balay, Rico. Some people are crying. Agyaman I ak, can Danica. see that, yeah. Ay, nasaya at So where matatak do you mga si think kaso dito balay tan eh. Pumanaw The akong iti mabiit. boys who Ah, own papanam, their Danica. own Aga bruda kon. It's Iso asikan ti makaang mo dito balay, Rico. Kahit nawagan mo ni Danica, anak ko. I can't. I'm Wala na. sorry, but Dinamag ko. Lo sino dyan lalaki ang kadwa na iti profile picture na. I have a point. Kahit anyat ko na nangay. Asino ka no dayjay. Nubyo na ka no dyan, bro nanak. Aniya? Talagang awanin na namang kinasawak It's nanak. a Brazil. Lilipat na ko na namin pinsan malipot ang tali dyan, bro. Yeah. Basol mo matlaan ha. Walking around. Nagbaaw siguro ati pa nagayat na kin ka. Nasaan mo't lang amin anam na minsan a pinasakitam. Imparupam, ti pa nang liplipot mo kan kuana. Oh my God. Sa itata masakit kan, sa kakundi sublimanan kan kuana. That was a big Awanan, news, right? naladawan tamin anak ko. You'll have a good time. Wala na. Hope you have a Kaplunag. good day. Basol ko Good dami. night. And good Anyan. Ayan nga, dagita a babae anang isukatam kang kuana iday. Numasakit ka, sanda ka magtanapagan ano? Nakiris ko, nagitibindot ko na nang gaman yan. Naladaw sa amin. Ang kakarit pa yung tidimting ang sakit ka niya. Somebody. Ay, alaka niya nga raw talaga I need kasta. to stay warm. Yeah, you Papigsa ka, stay ah. warm. Agagas ka. Kat dawatam ti tulong ni Apo Diyos. Stay Ta isulaan ti kabilga na doktor amang paimbagkan ka. Iti kasta sitwasyon mo. Can we? Linipat na nga ro na namin pinsan da sa wakat pagamuan ta na damag milangan anak ikasaran iti sabali kat adda pa yan duwa nga anak da. Nagsakit kayam ti may sukat nga inawat ko ti gasat ko taga pumatla iti aramid ko iso mapaspasarak ti kasto ita. Agtultuloy nga rod ti panagagas ko kat nang namaaklat na nga gimbagak tumatlaang nupay saan na kasigurado na gimbagak tuwan mo sa anak. Basta siya, intalagkulatan ti amin iti Diyos ana marswa. Alakastan, tugayem mo, Rico. Alagagayam, di tan tinagpatinggaan na itapakasaritaan, di ti drama tayo. Manang! Mimi. Diana! Makabandog mo tagtalon. Nagrig ka tibiyagan ay ati manalon. Kaya't ka tagbirok iti sa balya trabaho. Anya ko bagay matatrabaho ti master kam katawan matalpas mo a kursaw. Padasa ka tag konstruksyon. Ay ayaban na ni Dario agayem kaw. Makaammo ka. Gampanag kunag, isumat lang ti trabaho ti agtalon kan ag construction. Unang ang dakil magbasitan na din baga ni pare Dario asweldo iti konstruksyon. Ay, katadalatakin ka ang araw. Nasaya at magnudakil ti sweldo ako na. Sa matuna adakil. Ngam dadakil magbasitan yung ti sweldo ka makitangdam. Awanan ang araw ti kadwak a makitangdan. Kapilitan anamang. Sa nabali. Adamo da saling kan mersi a kadwak a makitangtangdan.
Ne, nakasagana kan pare. Huwag paray. Let's go. Excited akong kat iti baro trabaho. Kay, nagbalong ka man lang. Wala paray. Sayat nga rod ano kasta. Okay. Basta Hope you saya have atam ti trabahong pare. Good Di night. kag sadok sadaw. Good evening. Tapno saan ka maikat. Adamang bambantay kat kada tayo. Kasta iya. Uwin pare, para kanya. Ayusan tayo at trabaho. Great. No nainot ka laki day. Agbayag ka iti day at trabaho. She's also from the Marinita, awan mo ti anak mo akadwa. Napan nag-construction mari sa leng. Dakkel ka no ti sweldo na ijay. Ay kat mayat no nagbirok iti trabaho na adak-dakkel ti sweldo na. Wen bareng makagatang mat iti naimimas basit amasida. Tapno saan akanayon anay gisanat natang ti masidsida. Ay may mayat mo't lang tinateng, mare. Maya dayo-tayo pa iti saksake. Wen hingga may tatabo makit ti tao. Agbirok matingiwat iti sagpaw na no kwa. Wen mo't kit di Ang anya nga iti mabalin, no saan tayo mo't akabailan ti gumatang iti naimas amasida. Wen nga rod Ay, kati anak mo ngay mat. Apay ngay, saan mo akadwa? Ay, aggurigor mo't nga rod. Day tapay ti may nga ikarkararag ko mare. Saan tayo ko maamaadda ni tinadagsin na sakit? Tawan to pa'y may gatang iti masida. Day tanto laki di magastusan iti ospital. Nagpudo maggahan dito construction. Nyamot ti kastoy. Kasla maaday gimpirnaw. Sapay nasakit ti sikat kung nagkiw-kiwara ti simintaw. Ay, may sa oras pa iti urayahin sa balance bright. Diya mo mabalin nga ito gaho uri pagbik ko ma. Tadama agbambantay. Babawi masimbre dito at trabaho. Nailaw anak lang. Hop, lupa sila makalawas. Uwik katakaw. Matayak no kosto iti trabaho. Uri awawan. Kumusta nga iti trabaho, Raymond? Bababaway kasi mrek iti construction. Tapay mat? Matayak no kas iti klase iti trabaho. Saan mo man na maanusan? Nagpudo nga raw. Kaslapay matukul ta si kung agkiw-kiwar iti siminto. Uri awan na. Lepas sila makalawas ko jay. Apay ngay ni Dario ka maanusan na mat? Talaga kidi asadot ka Isu atas na itikas dia trabaho. Siya ngay. Saan ko abagay itikas dia trabaho? Ay na, nakapilpili ka. Kawamba nga rod nalpas mo nga adal. Uri Adami siguro may maya dita trabaho. Agbiro kak to iti trabaho, alinong ti pagyanak. Talaga kit di asadot ka. Di ka makaanos iti trabaho. Anya? Ay, naalam na ti sweldo? Di kan sumrek intun Lunes? Inan anusa lang yung lepas ti makalawas. Tapno malak ti sweldo paray. Talaga dya maanusan ti construction na trabaho. Ay, awan na pare. Kasano kang agbiag ngayon no kasta agpili-pili kamat iti trabaho? Ano pa'y masiguro mas traga ka trabaho paray. Urayan niya, basta sa nakapudutan. Kaya ko tilinong. Mala, makaamu ka nga rod pare. Di ka mo't mabalin apilitan, uno igawid, no di mon kayat tiyag trabaho. Nanang, kura tayo mampay. At ako magatangag. Day tangamin ka. Dakkel matiswildom. Ngam di mo pala inanusan. Tapno makasidamat ti karne oray linawas laang. Tapno di kan agdaw-daw at iti kwartam kanyak. Oho, di maanusan. Di kay madanagan ta agbiro kak iti sa bali at trabaho. Kaano ka ngay agberok? Aginanak pa iti sumagmamanungal daw. Pirmi abanog ko nagtrabaho iti construction. Apay di pala umanay agpat nagapanaginanam. Inta ka makitang dan, tay supay titang dan mau. Nadudog ti bagi kon. Dakpay ka ba ilang tagtrabaho? Iso nga aginanak pa'y ka di. Imbagman marsay tadakan. Apay, naimbagang kan? Wen nana, kuna ni nanang nga aginanaak pay. Angam,
Masikura na kon ijabalay nga awan ar-aramiden na. Ay, imbag ka pa'y balasang ka o tanagagat ka. Ngam di anak ko nga'y. Saan na manusan di trabaho na di construction. Ay, makalawas na lang imik katan. Ibaga ka sumurot kanyak ita nga masadot. Agin na napay ka no. Tanadudog ti bagi na iti construction. Anya? Ay, atin na pa'y ngarot ti babae, Maray. Ay na, naku nampay maray. Diyak amo, no niya titurong ti biyag ni Raymond. Sayang, nana. Sapay adamot itsura di anak yung. Angam, sadot mo't gayam. Sana bagay ti agpamilya. Sigurado amatay iti bisin ti pamilya na no makiasawa. I wouldn't, kan awan mangayat kan kwa na babae, no amuda asadot. Nalaing mo't kat dagiti babae, ita. Pilyan damot ti lalaki, ang makabaal amang bukol iti pamilya. Isu asika, barsi balasang kao. Tagay nagagat ka. Taymit lalaki ang nagagat ti pilyab. Tapno saan kanto nga agbalin ang nakakaasay. Wala na, talaga apilyak tay lalaki ang nagagat. Uray saan abak nang, basta nagagat, kan saan anaimot. Ay na, baka pabanog mati agmalmalam nga agmula. Nagsakit ti sikat. Ay kagina kayo nananang. Tano makainanakay ka mangantayaw. Nakaluto akon. Ay ka nasaya at mata na panunot mo tinaglutaw. Kapilitan at mabisina ang round. Apay, mabisin ka? Uray agmalmalam nakaida ka? Apay ka tasaan ngay. Andam buksit ko ang makarik na itibisin. Ay, atew na kapay ni Mersey. Tauray kagap-gapo na iti sakit. Agtrabaho latta. Ay, kumusta gaya mo ni Mersey? Kasla, kailiw ko ang makina. Apay kumamay ta kailiw mau? Medyo kras ko nga raon. Saan ko pa yan ay baga kang kwa na rinak? Tiko na, magkayat na ka dayjay. Ay sos, awan lat amo ko, nakayat na ka. Tasadot ka mat. Para makita nanang. Amok nga damo pa naggusto na kanyak. Pag ko na amat. Kanayon ang matiliwa no kwa kita-kitain na. Ay sos, piling ka mat. Amom nga raw, no anya ti adda iti panunot na no kas akit kita na ka. Ay naure po niya ti kunak. Kaya na ni Mirsay. Daman na biro ka kung natrabaho na nang. Mangrugi ano bigat. Anya nga iti trabaho. Mayat siguro at trabaho dahi ita adamot iti linong. Anya nga road. Dishwasher iti may sa panganan. Kabailambat siguro dahi ta trabaho. Tatrabaho pa yan ti babae dahi ta. Trabaho mo lalaki Talalaki nga ro mo ti birbirukin da dishwasher. Mala, say-saya atab nga road. Barang dahi ta ti may bagay ken ka trabaho. Awan mo nga ta ti reklamo maun. Saan mo na may baga anak po daw? Ay, wala. Iso nga ina man agaran. Kakaiso na nga dantong trabaho. Mabalin kung ti mga asawa. Anya? Kasi ino kay ti armam? Kini nga Mercy. Inakpasyaran no madamdama. Agdigo sa alaan. Ay, di ka laagbaen. Naimbag ano kayat na kadayjay? Ay na, kaya na. Dantong nga trabaho kan. Nakapasyar ka mat, Raymond. Ada ka di bagam? Ay, Mercy. Mano nga mingal daw, adi ka nakikita ka. Mailiwa maganggan. Anya? Ha? Abay kumamot ang mailiw ka kanyak ngay. Agayata nga rugeng ka. Ha? Mabalinti agaram. Ay, kwa. Ay, pasensya ka na. Ang agbiro ka laangan iti sabali nga armam. Hindi na kayat. Pasensya ka, Raymond. Ngam awan pa naggustukan ka. Iso adiret saan kan. Agbiro ka laangan iti sabali nga armam. Ay na. Apay nga ibalibag mo ti ridaw. Apay akas na ti jar mo asimbang pat. Piling beauty babae. Hindi nakakayatain.
Di pa ilaka gugod. Ni ka di Mercy, tidakda ka madam. Ta sino kumapay nga eh. Di nakanuki di kayatin. Kung namila nakapimpintas. Igaputa saan na kan akayat, kastan ti ibagbagam. Panunutan pa'y noan niya ti rason ti di na pangayatan ken ka. Tanya kumangay mai. Katap mo na asadot ka. Oo, saan nakasadot? Naggagatak tupay. Agtrabaho ak tupay yan itong bingat. Sikala ang ti mangibagbagay ti kasta. Ngamno para kanya, sadot ka. Nya, matikas to yung trabaho. Agmalmala man nakaigam da tao iti danaw. Nakababad tayo makiti danaw. Saan lagayam a plato ti nawak? Pati kaldero nagdadakal. Ho! Adda adya maanusan ti kas to yung trabaho. Iso mo ilagayam malalaki ti birbirukan da dishwasher. Tapat a kaldero nginusar da nagluto. Inawak! Oh! Pagpakada ko nitong malam. Ibaga ka na ospital, tinak. Kaawa, bantay di ospital. Tapno ito damot na sweldo ko na. Naglalay nga dangay mo. No libre, ti pa naginaw ka. Iti may sangal daw. Naskan nga ito da. Anya! Saan mo man ang amanusan ti trabahom? Nagrega mamutay. Agmalmal man nakababad iti danom dagiti imak. Di da bambantay ang agpaisaw ti buskaw. No saan kumot apardasan ti aginaw? Maurno nga na, mate. Di karkaraw, marigata na. Awan tinala ka at trabaho, anak ko. Agbiro kag iti sa bali pagtrabaho, nanang. Ay da, makaammo ka iti biyag mo. Amin la at trabaho kat saan mo amanusan. Makabiro kak to iti nalalaka. Kain to makasapulak. Sobya man nga raman ni Mercy. Kaya't kukumamat ni Mercy para ken ka. Ang kaasin tulaag no iso ti pakyasawaam. Ang konsumisyon tulakit di ken ka. Inanam mo. Samit Ay, kuwar tayo mangkinay. Di ka madanagan. Tayo to na da permanente at trabaho. Da kayon to matikak. Ay na, saan naman ang anusan ti trabaho na? Ay Juan, nagikat man ay. Hadaman ni Jabalayan ang agit-id. Ay, awanan di anak mo. Kasjay nalatan nga aglaklakay. Ay Juan nga roda. Kasanun tulaang no awana kaon. Ay kat agnakam tumot nga tana. Sapay nasakit dinakam na idibinastad ni Mercy. Kasta aya. Imbaga ka nga ang mga nuti kinasadot na ti saan anangayatan ni Mercy kenkwana. Kahit anya ngay ti kinunana. Saan ka no asadot? Ipilit na nagagat ka na. Anya? Nakabiro ka kaon iti nalaka at trabaho nanang. Anya manen ngay at trabaho. Sitar iti nalawa bilyaran. Sigurado ba't nga ta na bumayag ka ditan? Mabalin siguro talinong bait. Kaya saan na mababad ti makiti danaw. Ay kat anusam nga ruden tanala ka daytan at trabaho. No kasta. Nakabirok manan iti sabali at trabaho na, nana. Ay wen balasang kaw. Bareng maanusan nan. Ay, no saan na amaanusan, talaga asadot na lang ng tikas jay, nana. Sayang ni Raymond, kunak manan. Adda itsura na, hanggang sadot mo. Ay, jak nga rod ampo no kasano kapag balbaliwan. Mare, nabayag samot ti anak mo iti trabaho na ita. Ay, kasla maanusan nan sama nga rod maray. Adamo makabulan nan ngagtrabaho. Ay kat maanusan na nga Maragsakan at nga rod maray. Kamaudyanan na. Adamo la na anusan nan at trabaho na. Nay, apay ngay anak kaida kapay laang. Di ka mapanagtrabaho. Auston, yung makabulan na panagananos ka.
Imikata ko ni ti trabaho. Anya, kunak man la no maano sa munti trabaho, nga imikat ka manan. How? Kalokwan da dya trabaho. Inak ke ior ornos ti bula war-wara endan. Ah, Inton inyornos ko, wara enda manain. Inak to man iornosain. Oh, makauma. Bambandugan da kada taon. ay awam mon, Raymond. Kastamlatan akanayon. Anya? Saan naman ang anaanusan ti trabaho na, nana? Ay, kasta garon balasan ko. Manon nga aldaw nga agid-id daman na ni Jabalay. Talaga akin na sadot nanday jay, nana. Ay, jakman mo no asino ti malaan na. Saan mat akas jay day di amana? Saan mat asado ti kunak? Amangan numasapol nga ikan iti pagnakman na, nana. Ah, anya nga iti aramidag. Saan nyo apakpakanan? Ay, kasladyak mo may turad ti mangan latan ajak ay aban balasang kaw. Sa bagay mutkit di nana. Ay na, ibigsanan ti tudo. Sapay agguruod ken agkimat. Kinasayaat, aglinong tayo pay. Ay, dito ya pagsirok ti akasya nga ginaw. Tay sumat ti asin dito ayang kaw. Dito'y kami nga rudan kalapaw ti anak ko. Ta isumat ti asidang dito'y ayan mi. May mayat ko ma. No dito'y kamatlaan nga aglinong, maray. Mapasa ako na ano mapanak pa'y laang dita. Isuwa dito ya kaw. Ha! Ay! Marinig ka! Apa yan nabasbasa kayo na nasa line? Sinarukuso yung matatudaw. Ay na, ay sinarukusok ko na. Kaumay ko ibagakan ka. Anakimat ni nanang mo iji pagmulmulaan mi. Anya? Apa nga ni nanang kulat tinakimat? Na, ay tanyat kayat mo. Makimat kami amin. Ay nagloko kan. Anya nga min tinapasama nga ita apay anak kima ni nanang? Agdudo matinaglinungan mi itinagtudo. Kan agkimkimat itinakapigpigsa. Kat itinaglinungan ni nanang mo apuon ti akasya tinakimat. Anya? Tangay ko nam ngawan igatang mo itilungon ti inam. Siya kun ti makisarita ka iti lalaki akakalugaran tayo. Kapag titinulungan na ti agaramid itilungon ti inam. Yaman na nanang. Tanda kaya tumultulong kanyak. Tanuawang kayo. Diyan mo tiraramiday. Ay, saan mo na pampanunutan dayta? Ti panunutam. No kasano tayo amay duulin ti bangkay ni nanang mo. Kan lamayan tayo pay. Kasi may ninanang kaw. Basul kaw. Ibinaybaya nga mingay so tinagtrabaho para di pa nagbiagmay. Usak ko mati nagtrabaho kapinagtalinad ko latan dito balay. Saan kumapayan natay ni nanang kaw? Nanang kaw. Maalabarok. Aklunan tayo tinapagtang ti inam. At ita taawanin ni nanang mo, agbiagkan asiksika. Awanan tinamnama mamang tulong kan ka. Isong aggagat ka kuman. Agtrabaho ka, tapno adda pangalaam iti pagbiag mo. Barok! Naglading itak iti husto gapo iti pupusayan ni nanang ko. Dinengag kumat ti pamagbaga ni Nana Saling kat nagsapulak iti nagtrabahwa. Naki-construction nakmanan kan uray marigrigatanak inanusak. Tapno da pangalaak iti pagbiag ko. Katitaan na iruama ko niti trabaho kat ada pa yan garden ko apagmulmulaak iti agduduma prutas kan nateng. Ada matan nobyak kat umadanin ti panagkasarmi. Alakastahan ti pagayam mo, Raymond. Alagagayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni Kabsat Raymond, di tay drama tayo. Manang
Biyanan!